3,000. 3,509. Okay. Wala ka na miss. Sumula ka. Hadlok siya sa manok. Ewang labok. So padung day mi sa guys ano kay isugo na pumis yang mami pa palit kunog sa mga palito ni Crystal oy. Yang mami lagi kay grabe lang ka. Pinangga di lagi na ditso lang ka. Nagbago mo guna sang panganak. Ikaw dagan. Ikaw mabe una. Ako isa. Ma. Oy. Ang labok ag manok, sakit kayo. Niharang yung manok oy. Di kina magudag piso. Ay, sakit kali kaya akong diri oh. Ha? Tuhok akong diri. Ay, init kayo. Ha? Init. Suna na bida rin. Kasi may ani. Ag Pwede man. Ni palit na kagaliro? Shout out tayo sa mga gwapo nga nag-testing oh. Kung shout out po mo yung mga uyab diha. Shoutout ko sa inyo po. Nabong nagkalma pag yung tugtog. Salamat ay kadyo ni mami niya oh. Ihang mami nagpalit oh. Sa mga kosa kong paratis ko. Sige. Pin nga. Ay nak, okay na siya para sa tuwa. Nipis ra yan ay dapat nak nipis ra. Nama kay dagan nga balay gon magdala Uy, lang ka. nanaoy. Pwede na tayo. Sige pakapin guys so. Hala. Isa bang ibunalan man? Pinag opa niya kay dili man ni siya ibton dito sa mapay na pamansay pa. Dara mo na init pa siya. Usa na ay siya eh. Pero kanay di man mainit. Ah, na electric fan sa. Nainit na siya. Ano dili siya mo init dito? Dili siya. Pero madugay na siya mama. Kuha na siya takto ni siya init. Pero niinit na. Kani nainit na. Ay oo nga. Dire wala. Nasa nainit. Gani siya kan mga 7 days plus warranty niya. Ang iharang kon kay induction nga. Kani pwede mo magkuha ni ma'am. Birito niya na kulay pink. So, testing daw niya. Sa prito-prito ka lang ha. So, basta nagsabaw ka na, 120 pataas ka na. Yun na yung ano doon. Kahit di ka na mag-base dito sa function na to. Oh, init na gali siya oh. Nawala 2,000 kuan 400 incap mahigit. Tapos 3,509.75 3,000 3,509. okay. Okay guys oh. Kay mambiya napalit na nila. Sumunas pa paidi. Asa man ka pa? Sa o kanang narapo sa kalan. Maning bata nga kuan. Gusto niyang laging sinaw. Gusto niyang laging sinaw ang kusina.
tag kamunggay guys kay request lagi ni amuhang pinalangga og utan. Salamat kay kadto ni Ma'am B kay mong itisting ag luto ag jang lutuan. So utananan na niya do sa Dumaguete guys. So sakto ra ni siya. So magluto na kuno siya guys. Utan kuno siya og utan Bisaya. Guys, kaya nasa dito kay kiwa. Hindi ko ba kiwa? Kiwa di ay. Salamat sa pagdani mo, Mami. Yung paborit na puno ng pink. Color. Wow, pink. Ano siya? Oh, nani ang lubot. Ceramic. Non-sticky. Pero di jud na hugasan og kuan ha. Dili oy, dili na pwede higasan og steel wool. Ang mga Non-sticky kayo siya. mga tiplon ug mga ceramic di man na. Gasi sa dayo gasi. So gasi na lang guys. Sample ko na guys. Kailangan sugog mga pink. Bi-testing na ninja man bi para makaibaw kuno siya. Dali ra ba na sa mabukaw? So magutan siya. Yung na ilunod ang kubasa na. Pagay pagbuto. Ganiya kay dali ra man kayo ni init. Pwede mo nitong kuanan sa Soup. ni kuan ako soup. Soup. Ayaw lang kay kuan. Para mainit og dali. Kuan 20. So ado mo kabala ka dani guys kay may narabag ko mo comment nga mahal ka din is kuryente. So tinuod yun ni nay gamit man sa tag kuryente. Pero di man pud nga minintis crystal nga magluto asa Ano lang mga picking adlaw nga busy Picking kayo. adlaw nga. luto sa sagutan Sabado. RTC wala man ay karindiri ang abli dito. or Domingo. Bali dito ilang ano kay basta Sa Dumaguete man god, di nga na man god. Sa sauna nga luoy kay Sabado Domingo kay wala karindiri abli. Di man sa mainit diri kanya rin mainit. Oh, init ng gali oh. Ngapit na sa mubukaw. Sa panahon na to na guys, mga luto na na guys. Mahal ba jud kaayo gabor man ta kung ikuan gud kay katong 300 ra ba. Ganahan man jud si Mambi, ganahan kami ka ng baratuhon na jud ba. Thank you paayo. Ngapit na sa nibukaw. Sa man. Itong ulamas una. Ay tanan? Sa una kay kibaw makamangutan. Ibutang tong kanang kuan, ibutang tong dili, ibutang na tong kuan. Wala sana. Ayo, ibutang na ng kanang wasa. Pero madali malatang kabasa. Gusto di kayo ang blower sa laon. Babe, ibutang na to ligtang landa ka orang humot. Ayo. Pork ha, ayun ang chicken. Naa. Tapad naman ang pork. Nakasag mga pork nak. Gusto yung ganahin mo, chicken? Chicken, pork sa babaw. Wala na guys na dali naman yung kadyo sa dyan. Ouch! Ganahan si Jao kuhan guys, kanang utan-utan doon si Jao ba? Kaya dyan mo ko ng paborito utan.
Hulog na ako na eh. Kahumot. Humot sa tanglad. Ilunod na po ni kuan ka na. Lagi naman yung sama. Kuan. Luto lagi siyang utan humot ka do kay naay tanglad. So luto na ni hapon na sta. Wala humuta kay na humot mong gugas ni tanglad. Mo ni jang paborito. Salamat ka Jumambi kay pink pa jud nga paborito din niya. Pink po na paborito niya mami. Igop ko na sa sabaw guys kay kuhan dyan siya. Mo din siyang ganahan dyan basta mauli na si Dari guys siya din ang paluto dyan siya hagingana niya karon siya galuto kaya ron. Guys, nakaluto na jud kog utan. Salamat jud ko kay makakaon jud kog utan dito sa Dumaguete kay kanang utan binisaya ba inani. Wa jud inani didto. Naman dira didto pero murag usa na chapsoy. Lahi man na. Oh, nato pero kay nani nga kanang tubig ra ba. Kana siya isa. Muli ginatanan. Kay medyo guguli diri kay di mo ko makakaog inani didto. Nya giyang gibutang na guys wala na magic sarap or kuan na. Asin ra. Asin ug kadto tawag ito pork cubes. Kami pa jud kuan Ano sa piling na init kay ba niya makaikigop pag sabaw murag. Dili kayo sa luod ba? Piling ka baboy inana. ayo jud pagbaboy na. Diyos hindi mahilig baboy. Kung naari baboy mukhaan ko pero dak-an mo wala kung mahilig kay kung sabaw. Kung bitaw gamay kay kung tinae. Kay wala na expand ba. Pero meron akong kaon sabaw na humok Grade 4 pa ka nga baon pa man kag didi. Oh, nya dili man pugutig ka. Hala wala gyud kay kaon-kaon kanon. Wala man ako. Kay mukhaan mo ko kanon nya. Buti yung ang blower niya, Day. Salamat ka Jumambi sa inyong paglab ni Crystal kay Kaon na jud kog utan. Kay lagi dito lagi kayong tawag ikaw utan mo pero wala jud ka na ganing mangita jud kag inani ba pero wala. Naman utan dito pero chapsuy lagi. Wala man ginitindas tindahan, Day. May ginahanap ka utan. Wala no. naman Wala gyud dito ma. Tindahan, Promise. tinula, itong mga gulay. Oh, tinula, mga ginaling, ginaling, pusit. naayo kang pusit ha. Kanang ang palaya pero inanay nga sabaw ba nga. Kana siya magutan kag buntag. Mahaw ka dia. Dili na siya mapanos ini gabi eh. Di Hindi, imo na init ka. Make duha ka adlaw. ay di pwede dulo Ay, kadlaw. pagluwa mo dapat tiyan na. Kuan ra buntag ra niya hangtod gabi na. Bagulay kay punta, tungtod gabi pwede ra na. Nito na nimo niya. Ay, pagmaay nga, dili na wala nang Jud ka ayo. Wala na, lipay ra ko kay. Dagi sa una, kuan ra. Namoy, tagaan naman pugog allowance pero kanang laging instant food na food baka nang diralian na kaayo sahay makagrab na lang ko nya. Say makonsensya man ko sa kung hindi ko pangkaon kay murag na dagan ako kung sakit-sakit ba. Sakit na kay kong tiyan, sakit na kay kong murag nana ba makaluya na gani. Lahi ra mo gud ang kinaon nimo nga kaon kag utan nga paningtong jud kag maayo na naman feeling. Pero tag sarabay ay bata ang mukha ng utan. Mga bata maghilak og pautan ng kuan si utan. Kuan na lang. Gikan ka dire, magdala na kag utanon. pwede. Gusto nila og kuan. Nya kay mamay Bati ka lang kung kayo, Day. Ay, di po. kutsilyo, planggana, ang Kamay. kamay. Si Ate Is magdala daw siya. Hindi na ka manihapon kay puro utan namin ni kam. Sib na pa jud kwarta.
Basta unahon nimo nang gahi kantong like kabasa. Pwede galig Usa gayud to kung giluto mga nag-apil ko contest. Bicol Express mo. Nanamo pa yung mga kalabasa ato. Bicol Express kanya ay pinakbit. Ang kam din kadaog no. Mm. Kaning kaon sa kanon no. Ganiha magud gakuan si Jaga. Lan ra sa kuan yan ara mi kuan guys so karang pinirito nga inununan. Ini sa nana dugmo kung sa kay inununan naman gud siya. May fried chicken. Salamat ka do sa mga grasya Lord. Salamat ka do ni Ma'am Disminda sa tanan. Punta guys. Kuan ganang Kaya punta guys. So, utan. Kamunggay. Sarap, may kalabasa, may tanglad. Punta, ninyo tanan guys. okay nang dunggo Dali na mo itong ili. Ani? Kasi lutuan nila ikaw? Mm. Kamo naman ka? Kano may saklo tinimplahan? Hindi po kuan ba lang? Wala, ma. Hindi siya asgad, hindi siya ingon nga. Dali pa kumuluto ni mo. Tama nga pa. Asa ang balinggi man dito? Dili mo. Okay. Ano tangke? Ang kigog palingki. Ano ang sali? Wala ka ora. Changi gali suli layo kayo. Tricycle siya. Layo aman. Sa atong sakayan. Mm. Ay, sibulan man to. Pasabot. Basta kayo mong jeep di ay mong matudurso. Tricycle. Katong ano sabi ko ko yung minatiis niya nakagin sa third gate kita mo mig mga maligay isda. Dapat to third gate unahan. Ako din third week na anak. Patay lang ilay. Dapat. Palit mo Diba, isda. Kifol. Niya unahan dara sina. Ito. Third gate. Niya unahan dito na. Dito Pero ko pa mga diba tindahan nito lang na lang, ito tindag mga kalamunggay, tomate, kalabasa, wala. Hindi ro. Pwede mo mag tinula. TV day mi guys. Oh. Kaya dali dito. Minute lang kay. Palit mo mga Mura mo nang nas nag-uba ng TV. Kuan siya kanang na. palit mo 1/4 na isda dahil pwede na mga 5 ka buok kunya. Yung tulahon ninyo ba? Kung Unsa unsa sudan mga dili mapanos. Ang kanang sa ba. Adobo. Maliban sa adobo. Inunan? Hindi naman yung inunan. Sa pwede pa mo man. inuunan oy. Totoo nga gag may isda Talaga pa. ang inuunan. Kaso ng prito food nalayo ng prito. Di mas wala na ko inuunan maayo kay ano. Mo tulok ka adlaw ka mag kawag inuunan. Sa pa, oh. Kung balaw ka pwede mo gituhon. Timol o nuggets karon gabi eh. Luto ni mo daan niya og pamahon na lang. Mo na to. Wala ba kuha dito kanang Hindi na daon. Mo gani. Kuan na lang anang wala ba kay kandi yung rolling out. suriso. Wala. Na mas lain ang suriso makay uban aslong. Ayun di palitan na day makadapos pa ng mga suriso Suriso. mga tubig. Mo gani. Ito lang chicken nuggets ba? Ay, di. Na luto na ni mo ni ka Kanang gabi suriso niya. nga kuan kanang Paghimo na lang kunak. Ihapok ra duto diri ba imuli ka niya. Kumo na sa daanan. Siya, Domingo. mo na din ka balay-balay dito. Linggo. pati ng suriso lang nga gawang palengke lang. Di pre na mga ginanggut sa mga dagong kumpanya ba. Ito nakaputos. Laig lami mo na ilang ko na katong mga karne nga mga daana. Ang galingon. Pag Ano? maayo din ang pitay mo himo. Kadaghanan laig lami gina. Pitay mo himo. O pagaling na kag unod.
Parang hindi ko gusto. Hanggang hindi yan nga. Positive lang ako siya. Ang arang gagawin, ang hotdog ka na. Ayun, hotdog ko. Gusto mo ibagkang kang hotdog lumutang. Parang kung hotdog ng Virginia ba? Kapag nakakita ko ba ng mga protein mga Kung sa ganito, te, itong century tuna nga butang harina. natahon. Ano? Dili man siya taste mo ngayon ano. Kanang salad ba? Murag salad. Nga century tuna, nga butangan niya pipino, ina na. So mga to guys. Salamat kayo yung tanan guys.